Okay, kumusta igsoon dalaygon ang Dios sa iyang paghatag kanato og higayon nga makatuon na usab sa iyang mga pulong ako mga pagampo nga ang langit nung kaalam maanaa kanato o labi na kanako nga paambit kaninyo niining mga pulong sa Dios nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan. So giilan nako nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo nga magagamit sa ako ang baba. So ang topic nato karon kinsa gayod si Jesus. Kinsa si Jesus, no? So ang atong sentrong pagtuon nga teksto na sa Lucas 1:30 hangtod sa 33 sa Juan 1:14. So atong basahon ang Juan 1:14 nag-ingon diha mga igsoon og ang pulong nahimong unod og nagpuyo ipon kanato og atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan puno sa grasya og kamatuoran. So dili ang Dios maoy nahimong unod dapat tin-aw sa atong pagbasa mga igsoon. Kundili ang nahimong unod ang pulong, no? Ang Dios nagpadala siyang anak gamit ang pulong niya nga tiglalang. So nahitabo na ni adtong tuig 3 to 1 BC or 1 AD. Gisulti ni Anghel Gabriel ngadto kang Birhen Maria og nagmabdos si Maria. O mao na ang nahitabo sa Lucas 1:30, 31. So ang bugtong matuod nga Dios wala nagpakatao. Dapat tin-aw mga igsoon, dili tao ang Dios. Ingon siya sa Numbers, God is not a man. Dili siya pud mausab, no? So si Hesukristo gipadala sa Dios nga amahan. Dili ingon nga ang Dios nagsugo unya siya ra usab ang mianhi. So si Jesus miingon, salig sa Dios, salig usab kanako sa Juan 14:1. Ug miingon si Jesus ang mamati sa akong pulong ug mutuo kaniya nga nagpadala. So ang nagpadala ang Dios nga amahan ug ang gipadala ang atong Ginoong Hesukristo. O mo nay tin-aw nga naa sa Biblia migsuon nga atong mabasa. So si Adan gibuhat sama gayud sa dagway sa Dios sumala sa Henesis 1:26, dili ba? Ang tanang binuhat ni adto makakita gayud sa Dios pinaagi sa ilang paglantaw kang Adan. Apan lagi kay si Adan napakyas man nahulog sa sala, mao'y hinungdan nga si Hesukristo mao ang gitawag nga ikaduhang Adan. Ang dagway sa Dios ug nahingpit niya kini kay siya wa man makasala. So ang pulong sa Dios nga nagamugna, pulong sa Dios nga naglalang. Atong tan-awon ang Juan 1:3, ang tanang mga butang gihimo pinaagi niya o pinaagi sa pulong. Og sa wala pa siya, og sa wala pa ang pulong, walay bisan unsa nga nahimo. So karon atong lantahon pagbalik nganong dunay italic words nga red letter diha sa akong pakita ninyo nga bersikulo sa Juan 1:3. Tungod kay kadaghanang translation sa ako ang Biblia nga hapit 20 ka translation ang gigamit yun niya him. Siya ang gigamit sa Bisaya nganuman. So gipahimuslan sa mga magsusulat o maghuhubad ang mga panghitabo sa Juan, no? Gipahimuslan. Unsa man ang pulong gipahimuslan. So ilahang gi-assume nga nganong daghang hubad gamit ang niya ug siya tungod kay ang nagsulat ug ang naghubad niining panahon nila ilan naman daang nasabtan nga ang pulong nga nahimong unod nga giingon sa Juan 1:14 nagtudlo gyud kang Hesus ug tinuod man. Apan dili pa unta angay gamiton ang pulong niya ug siya diha sa Juan 1:3 kay layo kayo ang gap sa Juan 1:3 ug Juan 1:14. Layo kayo ang gap niya na igsoon. Kung atong tagdon ang elemento sa panahon, element of time, ang angay nga hubad sa Juan 1:13 namugna ang tanan pinaagi sa pulong. So dinhi nga bahin nakatunog ug eksakto ang contemporary English version.
Tungod kay kadtong pulong nga nahimong unod nga giingon sa Juan 1:14, nahitabo kadto sa tuig kapin o kulang 321 BC or 1 AD. So sumala sa Lucas 1:30 ug 31 sa diha nga misulti ang sinugo sa Dios nga si Anghel Gabriel ngadto kang Maria nga nag-ingon, magmabdos ka, Maria. So layo kayo ang gap sa katuigan sa Juan 1:3 ug Juan 1:14. Muna sa akong kabahin, angay gamiton ang giingon nga nabuhat ang tanan pinaagi sa pulong. Nganuman, atong hinumduman nga ang Dios naglalang, naghimo, gamit gayod iyang pulong sumala sa Henesis 1:3 hangtod sa 29. Giingon lamang niya og nahimo ang tanan. Ang Dios miingon og misulti ang Dios og nahimo ang tanang kabuhatan. So maingon man usab si Hesukristo ang anak sa Dios nga buhi, mianhi siya sa unod. Hinumduman nato mga igsoon nga ang saktong doktrina sa pagtulunan nga si Kristo mianhi sa unod. So pinaagi sa pulong nga giingon ni Anghel Gabriel kang Maria, magmabdos ka, Maria. Ug nahimo gayud kini, nagmabdos gyud si Maria. Sumala sa Lucas 1:30-31, lagi ni adtong tuig more or less, no? 321 BC or 1 AD. So angay natong hinumduman nga ang pulong sa Dios uban gayud kaniya og usa niini ang iyahang foreknowledge. Ang foreknowledge mga kaigsunan nahisgutan na pag-ayo didto sa topic nga ang pulong. So kinaadman sa Dios plano, blueprint sa wala pa manamugna ang tanan diha ng daan sa iyang plano og kinaadman, labi na agayod ang atong Ginoong Hesukristo. So si Ginoong Hesukristo naa nang daan sa sabakan, sa kasing-kasing, sa master plan, sa foreknowledge sa atong Dios. Una giingon sa Juan 1:18, walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong anak lamang nga anaa sa sabakan sa amahan, siya ang nagpaila kaniya. Mao na mga kaigsuonan. Si Jesus naa nang daan sa purma sa Dios. Unsa man nang sa purma sa Dios? Diha sa heart niya, diha sa master plan niya, diha sa iyang kinaadman, sa iyang foreknowledge. Ingon sa Philippians 2:6, who existing in the form of God didn't consider it robbery to be equal with God. Nanadaan siya sa purma sa Dios. Unsa man ang purma? Controversial ni nga version tungod kay sa mga binisaya natong version karon og sa Tagalog, dili na nakaplagan ang idea o thought sa gitawag nga form kay giusab na kini sa pag translate. Pero kung atong sabton pag-ayo, ang atong Ginoong Hesus naa na daan sa purma. Nag-exist na siya daan sa gitawag og form of God, no? So sa master plan for knowledge of God, mga igsoon. So ang Pilipos 2:7, si Jesus nagmapainubsanon sama sa ulipon. Wala makigtupong sa Dios. Apan ang doktrina sa Trinity ug Oneness nagtuis niini. Ilang gitudlo nga kaparihas ug katupong gayud si Jesus sa Dios. Samtang si Jesus naman nagpadayag nga nag-ingon, ang akong amahan mas labaw pa kanako. So kinsa ba ang angay natong tuuhan? Ang doktrina sa Trinity o ang atong Ginoong Hesukristo? Ang atong Ginoong Hesukristo para nako, siya ang pinakamaayong teologyan o banggiitang teologyan nako. Muna sa human sa Bible School mga kaigsuonan, ako nga desisyonan nga si Jesus di ay mo'y pinakamaayong teologyan og siya lamang angay nakong tuuhan. So ako, ang tanang tinuod nga born again, nag-exist ng daan kauban ni Kristo. Gitawag ni siya in the foreknowledge of God. Nag-exist ng daan sa wala pa buhata ang kalibutan. Kita nga tinuod born again, no? Kauban na ni Kristo, nag-exist na. Sumala sa Romans 8:29, for whom He foreknew. Diha na to gikuha ang pulong foreknowledge, ang root word sa foreknowledge, diha sa Romans 8:29. For whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be
the firstborn among many brothers. So nining tungura, dili na only bigatin son ang atong Ginoong Hesukristo, kay nahimo na siyang panganay, kamagulangan. So kung kamagulangan nanay daghang mga igsoon, so dili na bugtong nining panahon na. Sugod nga daghan nang nanagdawat o nanagtuo kang Kristo Jesus, dili na siya bugtong, kamagulangan na siya, no? Nya kita man usab nga nanagpanuo nga kabahin sa iglesia sa lawas ni Kristo, daanang nag-exist diha sa foreknowledge of God. Episo 1:4 ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan aron kita mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. O klaro kayo ang Biblia. So ingon diha mga igsoon, nag-exist na tangdaan sa foreknowledge sa Dios. Roma 8:29, kay kadtong mga gipili niya nga daan, gipili usab niya nga daan aron mahisama sa dagway sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsoon. So kita gani mismo sama na sa dagway sa iyang anak. So kung kita ba sama sa dagway sa atong Ginoong Hesukristo, kita na ba mao ang Ginoo Hesukristo? Dili. Dili na mao nga pagsabot mga igsoon. So atong nasabtan karon nga ang mga panghitabo sa sinugdanan kaniadto, ang mga panghitabo gahapon, karon ug sa mga ulamalabot, ang mga propeta, ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyahang iglesia, ang mga alagad, mga apostolis, unya kita karon ug ang mga makabig pa sa unahan. So malabot, daan nang diha sa plano sa Dios, daan nang diha sa blueprint, daan nang diha sa foreknowledge of God. Ang unang tagna bahin kang Hesus, siya gitawag nga seed of a woman, binhi sa babae. Muni ang pinakaunang tagna mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa Henesis 3:15, binhi sa babae. So ang pagkatuman niini mga igsoon, kanang propesya, doon nagyoy katumanan o nakita nato natuman ang pulong nahimong unod. O dili ang Diyos ha, mo'y nahimong unod. Ang pulong nahimong unod. So sumala gayod na sa gisulti sa Juan 1:14. So napahigayon ang pulong nahimong unod, napahigayon ka na, sumala sa Lucas 1:30 ngadto 31, ug nag-ingon kaniya ang manulunda, dili ka mahadlok Maria, ug aniya karon ikaw magapanamkon og magaanak usa ka batang lalaki, ug pagatawgon ang iyang ngalan Hesus. Og insakto more or less nahitabo na niadtong tuig 3 to 1 BC or 1 AD. So klaro kay mga igsoon. So mao kini ang panagna sa Isaias 9:6, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, matawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyahang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon. Take note, ug ang iyang ngalan pagatawgon, kahibulongan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Ug usa kini sa mga controversial nga mga verse nga wala kayo masabti, labi na sa mga wanis, no? Wa kayo masabti nila ni. So wala giingon nga ang bata nga mataw mao ang atong amahan nga walay katapusan, ug mao ang atong Dios nga makagagahom. Dili na mo gipasabot. Kay pagkatao ni Ginoong Hesus, ug sabto na to, nataos Ginoong Hesus siya hingtubo sa kaalam. Kining atong mga kaigsuonan pong INC bugal-bugalon kayo, no? Mingon sila baby ama. So pasiaw na nila mga igsoon. Pero kung atong sabton kayo, tutukan nato pag-ayo mga igsoon. Ang wala kini giingon nga ang bata nga mataw mao ang atong amahan nga walay katapusan, dili na mo ibot ipasabot sa Isaias 9:6, og dili pud ipasabot nga ang bata nga mataw mao ang atong Dios nga magagagahom, dili na mo ibot sabot. Ang buot pasabot ang igsoon, ang iyang ngalan pagatawgon. Sige daw, tunan daw natong maayo ni atong idiskubrihon.
ang iyang ngalan pagatawgon. Mao kini ang gitawag nga theoporic name. Unsa man ang theoporic name? Ang kahulugan sa ipangalan ni adtong sinugo sa Dios sumala sa iyang tahas. Example, si Abijah, ang kahulugan is ang Dios nga amahan. Ang ngalan nga Hezekiah, ang kahulugan ang Dios akong kusog. Ang Jeremiah, ang kahulugan ni ana Dios nga sa pagkabanhaw. Kanang Joseph, unsay kahulugan ana Dios sa kadagaya. Kaning ngalan nga Hosea, unsay kahulugan niya na Dios nga manluluwas. Ang Emmanuel, unsay kahulugan ang Dios uban kanato. So munay gitawag mga kaigsuonan og theoporic name. Ang bata nga mataw nga gihisgutan sa Isaiah 9:6 dili but pasabot nga siya ang atong amahan nga walay katapusan. Ang iyang ngalan nagpasabot na nga theoporic name. Ang iyang ngalan pagatawgon, theoporic name. Okay? So si Jesus dili mausab. Hinumduman nato na gipadayag ni Pedro tin-aw kinsa siya. Ingon si Pedro, ikaw ang Mesyas, Kristo, anak sa Dios nga buhi. Og tin-aw kaayo nga gitubag siya ni Jesus, wala kini gipadayag sa unod kundi gipadayag kini sa Dios nga amahan. So kamatuoran. So kining Jesus nga Mesyas, anak sa Dios nga buhi, ingon sa Hebrews 13:8, He is the same yesterday, today, and forever. Dili na siya mag-usab, dili siya mausab, no? Dili siya ma-evolve, dili siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Kung unsay panagna, unsay naka-blueprint, unsay sulat mahitungod sa iyaha diha sa foreknowledge of God, mauna siya, dili mausab. Og nag-ingon usab siya, ako mao siya. O kining mao nga statement ni Jesus Christ, wa ni masabti sa kadaghanan mga igsoon. Kanang gitawag ako mao siya. Nga ang ipasabot ana mga igsoon, ako, ang but pasabot ana sa ako ni Jesus Christ, I am the bread of life. Juan 6:22-59. I am the light of the world. Muna ibut pasabot ana, I am the door. I am the good shepherd. Tanawan na ninyo ang verse o teksto mga igsoon. I am the resurrection and the life. Muna ibut pasabot anang I am. I am the way, the truth, and the life. I am the true vine. Muna mga kaigsuonan. So I am the Alpha and the Omega. O diha sa Revelation mga igsoon, ang Dios Amahan nag-claim nga Alpha and Omega. Si Jesus pod nag-claim nga Alpha and Omega. So muna mga kaigsuonan, dayon sa Revelation 22:16, I, Jesus. Oo. So kanang ingon I am, nagpasabot na siya si Jesus, ang Kristo, anak sa Dios nga buhi. So sa number 10, I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. Siya ang kaliwat ni David. Kahibulungan gayud mga igsoon, no? So karon tan-aw nato pagbalik ang statement nga giingon sa Juan 8:58 nga kini usab kadaghanan gyud wala kasabot niini. Si Jesus miingon kanila, sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa matao si Abraham, mauna ako. Ang una-huna dayon sa uban nga mas una si Jesus kaysa ni Abraham. O mali mga igsoon. Tutukig maayo. Sa wala pa matao si Abraham, mauna ako. Wala giingon nga diha na ako. Wala giingon nga natao na ako. Ang giingon mauna ako. Ang but pasabot nga sa wala pa si Abraham matao, ang panagna, ang plano, ang foreknowledge, ang blueprint mahitungod sa Mesyas dili mausab. Siya ang Kristo. Muna ibut sabot na ng mauna ako. Wala mag-ingon nga diha na ako, didto na ako. Wala mag-ingon mga igsoon. So, kinsa man di ay siya? Siya ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi, Mateo 16:17, ug wala gayud siya mausab, Hebrews 13:8. Ako mao siya. Kaning ako mao siya, wa gyud kasabot ang kadaghanan.
Ang Dios Amahan nag-claim ug nag-ingon, "This is my name forever, I am that I am." Si Jesus miingon nga ako mao siya, nagpasabot ba nga si Jesus maupod ang Yahweh Jehovah? Sa to pa wala nato tun ipag-ayo ang Biblia. Dili na mo gipasabot. Pag ingon ni Jesus ako mao siya, gipasabot na nga siya ang Kristo. Siya ang Kristo, siya ang naa sa plano, siya ang naa sa foreknowledge of God, siya ang naa sa blueprint sa Ginoo, dili siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. O tinuod ba akong giingon? Juan 20:31. Apan kini gisulat. O, tanawag mayo igsoon aron dili ta limbungan. Apan kini gisulat aron kamo managpanuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo magabaton kamo sa kinabuhi sa iyang ngalan. So kini di ang pag-ingon niya nga ako mao siya, ang but pasabot na siya si Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Kay mao man po'y giingon sa pinadayag 22:21, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban sa tanan nga mga balaan. So daghan kaayong espekulasyon o nining mao nga bersikulo mga kaigsuonan sa Juan 8:58. Hununaan niyo migsuon nga si Juan gasulat anang Juan 8:58. Ya, si Harya po'y gasulat ni ining Juan 20:31. So gipasabot ni Juan nga kanang ako mao siya, ambot pasabot ana, siya nga ang tinuod nga Kristo. Kay doon na may mga mini nga Kristo. Doon na mga mini nga Kristo, Mateo 24:24. Pag ingon niya ako mao siya, siya mao si Kristo ang matuod, anak sa Dios. So kini nga pagtuo makabaton kita kinabuhing dayon. So ngano man, tungod kay kining Hesus nga natawo magisuon nga gipanagna nanadaan sa blueprint sa Ginoo sa foreknowledge of God, nahitabo gyud og nahimugso gyud ang pulong nahimong unod og hingtubo siya sa kaalam og kahibalo. Hintubo siya sa kaalam ug kahibalo. So busa sa Buhat 2:38 giingon diya, busa pahibaloon sa matuod gayod ang tibok nga balay ni Israel, nga kining Hesus nga gilansang ninyo sa cross gibuhat sa Dios nga Ginoo og Kristo. So diha mga kaigsuonan nga hatagan siya dako kayong katungdanan sa dihang masinugtanon kay diha naman siyang daan sa programa sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan. So gihatagan siya og gahom sa paghatag og kinabuhi. Gihatagan siya gahom sa Dios nga Amahan aron makahatag og kinabuhi, no? Juan 5:26. Si Jesus gihatagan, maingon nga gihatagan mo siya og pagbulutan sa tanan nga unod aron nga sa tanan nga imong gitugyan kaniya magahatag siya sa kinabuhi nga walay katapusan. So gihatagan siya sa Dios og kinabuhi, gihatagan siya kagahom nga magahatag usab og kinabuhi nga walay katapusan. Unang ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Kay gihatagan siya sa Dios Amahan og kinabuhi aron makahatag usab og kinabuhi. Gihatagan siya og pinakataas nga ngalan, dalaygon ang Dios. Titulo, Pilipos 2:9 nag-ingon, tungod niini usab gibayaw siya sa Dios sa kahitasan o gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga tungod sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod mga piko sa mga butang sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang sa ilalom sa yuta. Ug aron ang tanang dila, kung dunay dila kaigsuon mo ni atong doktrina, ni doktrina sa Biblia. Aron ang tanang dila managsugid magaingon si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Namingon siya, I am He, ako mao siya, siya ang Ginoo. Mo na ibot pasabot na. Kay mo na gihatag nga pinakataas nga ngalan, titulo, diha sumala sa nasulat sa Biblia. Siya ang gitawag nga one Lord, usa ka Ginoo. Kay kining ang atong Dios nga Amahan, si Yahweh Jehovah, all the time He is Lord.
O dili ta malibog mga igsoon. Si Yahweh ang Panginoon. Pero sa dihang natao si Jesus, mitubo sa kaalam ug kibalo, gihimo siyang Ginoo og Kristo, gihatag niya kining mao nga titulo, ang pinakadakong titulo sa Dios ug gagahom nga pagka-Ginoo iyang gihatag kang Ginoong Hesukristo. Munang ang opisyal nga titulo sa atong Ginoong Hesukristo is Lord, one Lord. Episo 4:5, pinadayag 22:21. One Lord, usa ka Ginoo, usa ka Dios ug amahan sa tanan. So ang saktong doktrina theology, mga igsoon, usa ka Dios nga amahan ug usa ka Ginoo ang atong Ginoong Hesukristo. Muna insaktong pagtulunan nga tataw kaayong angay huptan og barungan, dili tong mga imbintong doktrina. So tan-awa magmaayo mga igsoon ang greetings ni Pablo. Sugdig basa sa 1 Corinto 1, 2, 3, 4. Hangtod yun na sa Philemon chapter 1, 1, 2, 3, 4. Dusi. Oh. Dusi ka statement. Plus, giingon pa ni Pablo sa 1 Corinto 8:5, bisag daghang mga Ginoo, daghang mga Dios, apan alang kanato. Kinsa man ang kanato? Katong tinuod nga sakop sa iglesia, katong tinuod nga born again, katong tinuod nga nangaluwas, alang kanato. Doon na lamay usa ka Dios nga atong ilhon. Sa amahan, ang amahan to. Ug usa ka Ginoo, ang atong Ginoong Hesukristo. So mo ni doktrina sa Biblia mga igsoon. So ako mga igsoon, dili na gyud ko malipat tungod kay ako nagikan man pod sa man-made religious group o sa man-made doctrine. Nakamata ko ni igsoon og tataw man di kayo ang Biblia. Kung si Kristo na atong himuon nga teologyan, dili na ng mga banggiitang tao diha nga ulahi lamang mitungha. So si Jesus usab gitawag siya usa ka mediator, usa ka tigpataliwala. No? Ang papel sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang tigpataliwala nining bag-ong kasabutan. Siya ang kordero, no? Siya ang hari sa mga hari, no? Nakahula na nadaan sa Lucas 1:31. Si Jesus maghari sa Israel ug ang iyang gingharian walay pagkatapos. Ako lamong pahibal-on nga wala in taon gibalhin sa Roma ang gingharian. No? Ato nang hisgutan unya pohon. Si Jesus ang hari sa mga hari, kana siya mahitabo sa millennial kingdom. No? Ganumang hari sa mga hari, kay daghang mga hari iyang kauban, siya ang pinaka hipi sa tanang mga hari. Munang gitawag siya King of King, Lord of Lords. So human sa millennial, sa kaliburan man nakatuig ng millennial, reign of Christ, human sa millennial, itugyan ni Kristo Jesus ang gingharian ngadto sa iyang amahan. 1 Corinto 15:24-28 kamo na lay basa mga igsoon. Human sa usa ka libo ka tuig iyang title ana diha di ba, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. So human anang usa ka libo ka tuig, itugyan man niya ang gingharian ngadto sa amahan ug ang Dios na amahan moy Satanan. Og sa diha sa human niya itugyan ang gingharian sa Dios amahan, ang iyang titulo kordero sa Dios. So sa pinadayag 21 hangtod 20:21 hangtod sa unahan matapos ang pinadayag, kung wa ko masayop, kapito gihisgutan nga ang atong Ginoong Hesukristo sa gingharian nga walay katapusan, gitawag siya kordero sa Dios. Kordero sa Dios mo na iyang title mga igsoon. So usbo nato mga igsoon, kinsa kining Hesus nga atong gituohan nga manluluwas. Siya ang manluluwas igsoon. Siya ang Hesus, bato nga sukaranan nga gipahalo na sa Dios sa Sion. Buhat 4:12, ug walay laing gihatag sa silong sa langit nga makaluwas sa tao. Si Hesus ra gyud nga Ginoo. Dili ta maglalis, Dios siya dili.
Walay gihisgutan sa Biblia nga si Jesus dili Dios. Ingon noon sa Juan 4:35, kamo mga Dios man usab. Si Moises gihimo usab nga Dios. Una nga sayop ang pag-ingon nga si Kristo dili Dios. Pero alang sa atong kaluwasan, si Jesus ang insaktong pagtahod, siya ang Ginoo. Roma 19. So ihatag nato kaniya ang taas nga pag-ila ingon nga Ginoo. Dili ta ngay maglalis. Gitudloan na ta sa Biblia. 1 Pedro 3:15, balaanon, tahoron, simbahon nato si Jesus ingon nga Ginoo diha sa atong mga kasing-kasing. Nganong maglalis man tag Dios siyag tao ra. Sayop igsuon daghan kaayo tang mga haka-haka. Gitudloan ta sa Biblia unsa insakto maghimo gyud ta og kaugalingon natong doktrina. Nga gitudloan ta nga naluwas ta pinaagi sa pagsultis tong baba nga si Jesus Ginoo og simbahon nato siya, ilhon nato siya, tahuron nato siya ingon nga Ginoo sumala sa 1 Pedro 3:15. Basaha mga igsoon. So daygon nato, hallelujah, ang Ginoong Hesus. Kini mao ang paghimaya sa Dios Amahan o kini mao gayud ang tinuod nga pagsimba. Kung basahon nimo pagbalik ang Pilipos 2:10 ug 11. Ang tanang ngal adila magaingon nga Ginoo si Hesus og kini mao ang himaya sa Dios nga Amahan. Dalaygon ang Dios mga igsoon og dalaygon ang atong Ginoo nga Hesukristo nga mao'y naghatag kanato karog kaalam ug kahibalo sa pagdiskubre ining mga kamatuoran nga daan nang nasulat ug dili na kinahanglan dugangan og kuhaan. So doon na pati daghang mga topics mga igsoon nga connected ni ini nga topic, ang pulong sa Dios ayo si Piata og naapo dinhi kauban ini nga topic, ang bugtong matuod nga Dios. Okay? So daghang salamat sa imong pagpamati. Panalanginan ka sa Ginoo. Ayaw kalimot pag-share ani ngadto sa uban kung imong nagustuhan. O ayaw ka ikog sa pag-comment o pagpangutana basin doon na paiwa na ako ma-explain. Pangutana lang. Subscribe sa ato ang YouTube mga igsoon. I love you with the love of the Lord. God bless you.